Matag hatod sa mga eroplano sa mga kargamento nga hinabang alang sa Eastern Samar ug Leyte, sakay sa pagbalik niini ang mga biktima sa bagyo nga buot makalingkawas sa kagutom ug kalisod. Chinky Barrio, Suginlimi. Luwan sa C-130 sa Philippine Air Force nangabot dinhi sa Sugbo ang dulan gatos ka mga survivors gikan sa Giwan, Eastern Samar kaganiha. Baon nila ang pait nga kasinatian atol sa paghapak sa bagyong Yolanda ni adtong Biyernes. Ang magtiayong danyo wa pa makarecover sa kahadlok nga gibati ni adtong tungura. Grabe kayo. Grabe kayo dito kay wala na mi balay. Tanan niya ang mga balay dito nangaguba jud. Nya. Ya ang among purpose sad niya ni Arimi kay magasikaso sa iyang mama sa bantayan kay naapektuhan man sad. Human ang duha ka oras, laing C-130 ang miabot sakay ang mga survivors gikan sa Tacloban, Leyte. Si Jane bitbit pa ang duha niya ka anak misugilon nga wa pa mahupay ang iyang kahadlok og kaguol sa bagyo. Na trauma. Apan kung daghan ang namakwit dinhi sa Sugbo, kining 20 ka mga tawo nga taga-Giwan buot nang mamauli silang lugar, human ang pila ka adlaw nga pag-star dinhi. Si Manang Paz, kahilakon nga miingon nga pagsuway lang kini kanila og siya nalipay nga buhi pa sila. I am still hopeful dahil binigyan po tayo ng buhay ng Panginoon. Alam kong makakayanan natin ito, makakayanan namin lahat ng mga taga-Giwan sa tulong ng Panginoon at sa tulong din po ng gobyerno namin. Nananawagan kami yung mga taga-Giwan. Natulungan niyo po kami sa pamamagitan ng pagbigay ng konting tulong. Sud sa 24 oras, gatusan pa ka mga survivors ang gitakdang moabot dinhi sa Sugbo, gikan sa Tacloban, Ormoc o Giwan, Eastern Samar. Jinky Barrio, News 5. Nagkalain-lain ang mga istorya sa mga nakalingkawas sa bagyong Yolanda. Ang uban kanila aniya sa Sugbo aron magpatambal sa ilang mga naangkon nga mga samad. Apan nagpabiling sakit ang uwat nining magtiayon nga nahimamat sa News 5 kay wa nila maluwas ang ilang anak, duha ka anak gikan sa storm surge atol sa bagyo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Kasamtangang nagpatambal sa iyang mga samad si Staff Sergeant Ignacio Nunyal, sakop sa Philippine Air Force, ug ang iyang asawa dinhi sa Mactan Benito Ebuen Herbes Hospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Labas pa sa iyang panumduman ang nahitabo kaniya ug sa iyang pamilya niadtong niaging Biyernes. Sa barak sila naabtan sa iyang pamilya sa pagkuso-kuso ni bagyong Yolanda ug ang pagtaas sa tubig dagat nunot sa storm surge. Yung pinto bigla man yung gumaganon-ganon ba? Tapos, akala ko kung ano, tapos tubig na pala. Nakita yung pumapasok na yung tubig. Hanggang dito na ito yun. Sabi ko, akyat. Kasi yung tubig dagat, pumasok na. Mga kasamahan ko, nandun na rin lahat. Mga nagkaniyang gapnod ang miigo kanila. Dunay higayon nga hakupon sila sa dagkong bawd. Nakagunit sila sa haligi sa usa ka balay. Dindidto na sila nagpaabot nga mahubas ang tubig. Nag-level na sa amin, sa bubong, lumampas na. Hinampas kami ng alon. Nung hinampas kami ng alon, natangay kami lahat. Doon, naghiwa-hiwalay na kami. Naluwas man tuod siya ug ang iyang asawa nga si May Pearl. Apan pakya sila sa pagluwas sa ilang duha ka anak babay nga nagpangidaron 2 anyos ug kapin usa ka tuig. Gani hangtod karon, wa pa igkita ang patayng lawas sa iyang anak. Kasi pag hinampas kami ng alon, nalulubog kami. Tapos pag inangat ko na yung anak ko. Nakikita ko yung anak ko, naawa na nga ako kasi hinanghina na siya na. Ray Pasaporte, News 5. Unong pa ka mga lungsod ug usa ka dakbayan ubos sa Cebu Electric Cooperative 2 ang adunay kuryente. Samtang nagpadayon pa ang rehabilitation sa mga linya sa kuryente sa usa ka syudad ug 5 ka mga lungsod sa amihanang bahin sa Sugbo. Gibanabana nga usa pa ka buwan mahuman ang pagtrabaho sa mga linya, wa pa gani kuryente gingong mo increase na ang bayrono niini. King Perez, Suginlimi. Yes sir, number 1 gid nga problema nga makasaka ni Gipasabot sa Cebu Electric Cooperative Incorporated nga posibleng musaka ang presyo sa kuryente sa duha ka mga dakbayan ug 11 ka mga lungsod sa amihan ng Sugbo nga sakop ini. Ang Sebeco 2 anay dulan 120,000 ka mga konsumidor nga maapektuhan kon mapatuman kini. Kini tungod kuwang ang supply sa kuryente sa maong distribution company, labaw na nga nangadaot ang mga power suppliers nila dito sa Leyte.
Sa pagkakaroon ng mga suppliers nga nakakontrata sa Sebeco, makahatag lang og 20 megawatts nga kuwang ra sa kasamtangang demand nga 30 megawatts. Mikuha na ang electric distributor og laing supplier, hinungdan nga musaka ang presyo. Gilantaw nga sunod buwan musugod ang pag-increase. Tunan pasab sa kompanya kung pila ang increase. Base sa talaan sa maong power distributor, dulan 600 ka mga transformers ang naguba, samtang dulan 9,000 ka mga poste ang guba sab tungod sa bagyo. Prioridad sa Sebeco 2 ang pag-ayo sa mga backbone line sulod sa 21 ka adlaw human sa bagyo. 2% pa lang sa mga linya sa lungsod sa Daan Bantayan ang naayo og dunay kuryente. 3% sa Bugo, 15% sa Medellin ug Tuburan, samtang nagpadayon pa ang rehabilitation sa Tabogon ug San Remigio. 7 pa lang ka mga lungsod ang nanay kuryente. 60% ngadto sa 70% sa mga area sa Sebeco 2 ang na-energize na. Apan matod sa General Manager, wala kini nagpasabot nga nabalik na ang kuryente sulod sa mga panimay. Ayuhunon pa ang mga distribution lines. Masaligon sabang Sebeco 2 nga mabalik nila ang katibukang power supply, dili mo menos human sa usa ka buwan. Mitabang sa pag-ayo sa mga linya sa kuryente ang laing distributors. Kami sir, dili mo balibad kung napay daghan pang mutabang kanato kay kung kami lay saligan ang Sebeco, I think the total rehabilitation it will last for I think 2 months to 3 months. Bisan pa nga gitinguha sa Sebeco 2 nga mapaspasan ang pag-ayos mga linya sa kuryente diri sa amihan ng Subo, wala nalipay ang mga lokal nga kagamhanan, ilabi na ang mga residente. Human nasayod sila nga mahimong muusbaw ang presyo sa kuryente, kay matud pa nila nga wa pa gani sila nakalingkawas sa kadaot nga namugna ni Bagyong Yolanda, laing suliran na sabang ilang atubangon kung mapatuman kini. Mamahal pag kayo po ng kuryente, saan pa na pagbayad? Magbayad. Diyo na makangayon sir, dili gid mi muuyo na sir kay nakita bitaw na ang amuang kahimtang sir nya samutan pag Sebeco nga kanang ilang isaka ang ilang kuryente. Ug mahimo unta kanang na ang ila na lang kuan usang ila usang tagaan og ining ni ang kuan jutay ba kanang lugway og jutay ang mga tao no parang maka angat ang ekonomiya sa mga affected areas. No, I'm not agreeable to any increase kay it's as if you're killing the cow twice. You know, we at this point in time we do not need any additional financial burden. King Perez, News 5. Mga negosyante sa Subo mipadayag sa ilang kabalaka sa rotational brownout nga gipatuman. Gibana-bana nga magpadayon ang mga brownout sud sa 6 ka buwan ngadto sa usa ka tuig. Ryan Sorote, Sugin Liming. Matod sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, nga dakong epekto sa ila mga patigayon ang kalit-kalit nga pagkawa sa supply sa kuryente. Hinuon, giklaro sa presidente sa CCCI, Lito Mederazo, nga sagad sa ila mga kauban, dunay mga generator. Hangyo sa mga negosyante ngadto sa mga distribution companies ang pagtino sa saktong oras sa mga rotational brownout sa matag lugar aron ilang mapangandaman. Let's get our act together. Let's get the SO probably talk to us, and you can have a projected already schedule of load shedding, so that we also in the business group can prepare ourselves because. Apan dili madali ang gihangyo sa mga magpapatigayon ngadto sa mga retail electricity supplier sama sa Visayan Electric Company. Matod sa VECO, ila pang gipangitan og paagi nga ilang mahibawaan ang mga oras sa rotational brownout. Our idea is really to try to provide the information as up to date as possible. So we're trying to divert people to say, ato na lang mo sa akong Facebook, sa akong website, and we will try to update it real time. Gawas sa rotational brownout, gikabalak kadusod sa VECO ang pagsud unya sa Christmas season, diin mo taas usab ang demand sa kuryente. Nakitang solusyon sa VECO sa problema sa kuryente mo ang ilang interruptible load agreement din mahimo og murag mini supplier ang mga kumpanya nga maka-generate og kagulingong supply. Bayron usab sa VECO ang magamit nga krudo sa mga kumpanya. Pinagi sa programa, maibanan ang dakong demand sa kuryente aron malikayan ang brownout. Usa sa mga hinungdan sa rotational brownout mao ang pagkadaot sa mga linya sa kuryente gikan sa Leyte paingon nganhi sa Subo. 1/3 sa supply nga pinginhanglanon sa Subo gikan sa Leyte.
Gibanabana nga magpadayon ang brownout sud sa unom ka buwan ngadto sa usa ka tuig hangtod nga mabalik ang supply gikan sa Leyte. Ang franchise area sa VECO sa Sugbo nanginahanglan ng daan og 430 megawatts nga supply sa kuryente. Pagkakaron, mikabat lang sa 280 megawatts ang supply sa kuryente. Kuwang kini og 115 megawatts. Ryan Sorote, News 5.